O karon mga ka-Israel, magluto na pud ta kay naman tay daghang manok dinhi. Magluto ta og manok na Bisaya. Ang atong lutoon karon adobong Bisayang manok. Munang nanata diri ay naka-tak-ang nakaha kay magsugod na ta og luto. Muning atong lutoon karon magtangan na nato og mantika. Igisa na nato ang ahos. Sunod na nato ang bombay or sibuyas. Butang na nato ang atong Bisayang manok. Butangan natog asin. Kini siya tuon nang pahabason ang iyang sabaw sa manok. Kanabitang iyang duga gayod kay para lami. Takban una nato. Samtang nagpaabot ta sa atong manok na atong gipahubas una ang sabaw, daghan tay mga buhi dirian ng mga manok. Naatay mga pangsabong, daghan-daghan po ni atong pangsabong. Kana siya, ato na siyang isabong man ang uban, ato na siyang ibaligya para natay income sa atong pagpamuhi kay mahal baya ang bahog sa atong pagpamalit sa tindahan. Kumanapoy tayo mga ipaislog na po nato na mga hinangkan o ato pong napoy mga piso na nato natong ipadako niya na munang dili ta muundang sa atong pagpamuhi kay ini siya dakog tabang sa ato. Human di ba karon nagkita magayon nato na ang atong manok pwede nato siyang ihaw. Kung wala tay sudan, pwede ta mag-ihaw ni ana. Magluto ta lami gayud ning Bisayang manok na sudanon. Ato karon giadobo nato, lami po na siya tuwahon, sabawon. Basta kay pwede po nato na siya isugba. Lami gayud kaayo na siya kay ato ra man na siyang buhi. Human maka hatag po na nato og yung pa nato energy sa atong panglawas o sa atong lawas kay ay manok pa lamang na Bisaya lami kayod sabaw man lami kayod ang karne niya mo nang dili nato ibaylo kumanda ko po gayod nato tabang kani sa gamay lang natong space makahatag gayod din nato og pang adlaw-adlaw na income basta tarungon lamang nato ni siya og kanang pagdumala nay abot kay sa ato pa lamang prutas diri dako na gayud ang tabang sa ako kay nakakwarta ta ni ana kay tungod sa ilang mga sa ilang bunga di ba kay ang atong mga manok na sila mga iti ni ana abono pud sa atong mga prutas mo nang ang among prutas diri sa likod sa among balay way puas og pamunga mo nang kita mismo ay nako di gayud ta muundang og pagpananom og mga prutas ug unsa pa dihang mga tanom na makahatag nato og income sa matag adlaw kay kana siya dugang gayud na nato og abot sa atong pangadlaw-adlaw na mga kinahanglan mo nang kamo pananom na tan-aw nato nagbukal naman siya na ang sabaw tambok kaayo ang atong manok. Human butangan nato na siya og powder na paminta. Kay adobo man na siya, lami na isagol sa atong adobo. Ato sanang pahubason pambukay ang manok na Bisaya.
Wala pa gay na siya timplahe, ang lamian na tan-awon. O nahubas na ang sabaw. Gamay na lamang. Ato siyang butangan og suka. Toyo. Lami ning kanabitang yung panato bata pa bitaw na manok kay dali ra ni siya malata. Pila lang ni kabukal malata na kay sa katubitang guwang na kaayo, dugay siya malata kay gahi pagayod kaayo. Sige pa katusig sabaw para palat-on gayud nimo. Pero kung kani gayud ay mong lutoon ng bata pa, dali ra siya malata. Butangan natog sili kay lami gayud ang kuan og butangan og sili kaning adobong Bisayang manok. Silihan nato na siya. Manapoy atsal atong ibutang. Butangan natog seasoning. Butangan natog tubig. Butangan natog asukal, sukal. O takban nato.
kung magpaabot lang una ta kung maluto ng atong gilutong adobong manok, nindot gayud kung nata din sa probinsya kay ang tanan natong makaon presko gayud. Makaon pa ta og prutas na gikan gayud sa atong mga tanom. Mo nang akong ipahibaw sa inyong tanan, akong ipaabot sa inyong tanan na kung nasa probinsya ka, ayaw gayud og undang pananom o prutas kay importante gayud ni sa ato. Kay kung gusto nato mo kaon, makakaon dayon kita. Luto na ang atong adobong bisayang manok. Nindot man gud ng daghan-daghang pagsabaw kay alami ag sabaw gajud ni ani. Itong tilawan ang sabaw. Malami ah. Okay, luto na ang atong gilutong adobo. May kayo. Okay guys, mga unata guys, sa tunang kanon ang atong giadobong manok. Lawan nato guys. Mga unata. Mga unata ninyo sa atong giluto. Kahang guys.
Hmm. Ang ami ang sus guys. Hmm. Og dinhira ko taman kung giganahan mo sa akong YouTube channel, ayaw po kalimtin ninyo mag-like, comment, and subscribe. Bye-bye!